Kausa ko pa ha. Balik ko ang yes. Nabaka ni kwarta ning bataan ni. Nanguha siya kwarta sa piyanan. Dini, kuha siya kwarta dire. Nananghid. Nami sa Power 3 de Mayo sa Purok Ilobil. Gatod mig baboy. Tagaan yun. Kumauri mo palit bataa. Dato na to. Abrahagad. Kata. Dini. Lala. Sardi. Ikaw lang. Kuha. Sardi. Namkuhanin. Be, unitan sana ko. Sardi. Saan mo na magipalit? Be ako na. Dahil na sulod na. Ano sa isulti ni mo? Ha? Sa isulti ni mo ka papa? Thank you. Okay.